Kining balak naguluhan kini siya pinangga og pagsakit sa gugma inubanan sa mga luha. Pagsakit mo kanako sa gugma inubanan sa mga luha. Sa dihang mga adlaw ikaw akong nakaila ug nakita. Sa mga takna nga ako nag-inusara halos ikaw dili mo biya. Tungod daw ako dili mawala diha sa imong mga hunahuna. Nang labay ang mga adlaw nga ikaw wala kanako mo patimaw. Gibati sa kasing-kasing sa tumang kamingaw. Gibati sa kabalaka basin ning kinabuhi ikaw kanako mahanaw. Nang labay na usab ang mga bulan, ang akong kasing-kasing dili ko hinsabtan. Nga ang pinitik sulod sa akong dughan, pirmi galitok gasinggit sa imong ngalan. Sa imong pagmahal kalipay sa walay pagduha-duha. Gitugyan ko kanimo ang balaanon ug ang putli ko nga gugma. Pero sa pagsakit mo kanako nagtulo kining akong mga luha. Kay dili man day ako kanimo ang matuod nga gipangga. Sa imong gugma ngano ako paman ang imong gihalaran. Gisakit kaguol ang gibati ko sa imong pagpanamilit. Sama kining kasing-kasing gisamaran mo sa hinigiban nga mahait. Nangandoy kining kinabuhi nga matapos kining kalibutan. Aron ang ako mahilimot sa imong kagulanan. Pagsakit mo kanako niagas kining akong mga luha. Timaan sa atong mga pasalig ug mga panumpa. Nga walay bisan usa kanato nga mobiya. Sobra na ang imong pagsakit kanako pinangga sa gugma. Nga ang tanan gibalhin mo ngadto sa uban. Unsa man ang akong nabuhat ngano imo man akong gitalikdan. Pagsakit mo kanako pagamahayan mo sa umaabot nga mga adlaw. Nga sa tanan mong kalipay sa kalit lang kini nga mahanaw. Ug makahinumdum ra ka kanako sa mga adlaw. Magtulo usab ang imong luha sa tumang kamingaw. Gisakit man ako sa gugma karon nga maoy akong balatian. Nagdanguy-ngoy kining kasing-kasing aron sa pagpamasin nga imong kaluy-an. Apan sa imong pagsakit kanako, ako kanimo sa gugma nawad-an. Sa mga ako sa tubig gidaog sa kainit, ug ang pagbati ko nganha kanimo namad-an. Pangandoy ko dili ko na ikaw makita. Tungod sa imong pagsakit kanako inubanan sa mga luha. Daghang salamat gikan ni Sairi Lidinio from Negros Oriental.